Nagasad ikaw, nga di mo kami pasaktan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo, nagasad ikaw kanamo. O Ginoo, nagasad ikaw, nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasad ikaw, nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw, nga di mo kami kaligtan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang. Apan ang pulong mo, ang mga saan mo Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanto mga kaigsunan sa tanto nga mga tikpa nandun sa Shine FM 95.9 og sa ato nga Facebook Live. Lain na sab kining adlaw, lain na sab kining gayon kita maguban-uban mga kaigsunan pulong sa Ginoo inyong madunggan ug mabatian nga maghatag ug magtudlo kanato sa kinabuhi nga walay katapusan unsa ang mga pamaang. Okay, sa tanang kasunod na minaw, happy day, happy morning mga kaigsunan. Enjoy and stay blessed. Ini nga mao nga buluhaton. Okay, kaninyong tanan, welcome sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban kita kaninyo mga kaigsunan ini nga mao nga adlaw.
Nga adlaw nga diin gihatag sa Dios nga kita maglipay, kada adlaw maglipay ta kay na ang Dios nasayod ko matag usa ka nato naka-experience og kaluya, kakapoy, naka-experience og nagkadaiyang lami naging ilingkod. Kasulay magbaklay nga lami naging ilingkod. Usahay mausab ng Kristohanon, lami na kayong ilingkod mga kaigsunan. Daghang mga discouragement, mangutana ka asa padapitan ng atong-atong layo pag yun. Usahay mga kaigsunan, layo pa ba ang pagpangalagad si Ginoo? Ano sa mata ni mahuman? Yun na sa atong bation sa tao mga kaigsunan. Apan mo na ako ikatudlo kanatong tanan bisan ako magpatudlo sab nako. Ayog tanawa ang gilayon. Tanawa yun sa ka pagpalangga sa Ginoo samtang nagbaklay ka. Tanawa yun sa kaniya pagatiman. Kaya ang Dios na ibahala, layo ba o duol na. Okay mga kaigsunan, dalaygon ng Dios sa ato nga mga kinabuhi. Siya nga ngayon sa mga pagsimbag, mga pagdaig, mga kaigsunan. Okay, so dili ta maglangan og magdugay. Matuta sa mga pagampo mga kaigsunan. Ining oras ug takna sa kabuntagon sa dili pa nako tagaan o pagtagad ang inyong mga bulawanon nga mga mensahe. Amahan mo nga langit nun, salamat kay Lord. Ining oras ug takna sa kabuntagon, salamat sa imong giya tabang nga kami Ginoo mahimo nga mahinangpon diha kanimo. Dalaygon ka sa mga kinabuhi. Sa walay hunog, walay undang Lord among paningkamutan nga mapahimut-an kanamo adlaw ug gabi. Ini nga oras samahan akong gipangayo gihangyo diha kanimo. Giyahay ako tagay ko kaalam og hebalo nga mapasulti nako ang kamaturan ngadto sa katawhan. Father God, dili man ang tanan malipay mahimuot. Pero nasayod ko Lord. Nga ikaw nagakuyog nagauban ni ini. Apan amahan kung adunay mga butang nga ginahimo nga dili maayo, dili sibo sa imong kabubuton, pakga nga kami tudloi kami giyahi kami. Aabli kami Ginoo sa koreksyon aron kami mahimong matama diha sa mga panglantaw. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Dios nga mong gisaligan og yukbuan sa tanan naminaw, sa tanan nga naglantaw. Sila Ginoo makabaton sa kaginhawaan sa kinabuhi sa pagsunod diha kanimo. Andam sila mo sakripisyo, andam silang mutuman sa imong gusto. Salamat amahan sa walay katapusan. Ang imong makatawhan karon nga naminaw, naglantaw, mahimo Ginoo nga madinawaton sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan akong giampo pinagi sa mga anak nga mga Kristom luluwas, tanan nga nagsabay magaingon. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa atong mga kinabuhi. Basa tag mga mensahe. Mayong buntag sa atong mga naglantaw sa Facebook. May buntag da ni Maymay. Didumo Mahinay, Pastor Cave, good morning. Dili ko pirmi sa imo live pero request lang ta ko sane Hearts naman Hearts Healing. Sala man ha. Sane Hearts man gini, Hearts Healing. Sa mawala man mga kaigsunan. Mudalagan man ni. Prayer title Dalang Panan. Okay. Salamat kay sa to nga igsoon. Okay mga kaigsunan. Salamat sa tanan ato nang tagapagtagad ang mao nga mensahe adto na pay lain. Good morning Pastor. Salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi nga kanunay nagsangyaw sa pulong sa buhi nga Dios. God bless to all. Gikan ni Brother Darrell Hirulaga. Morning Pastor Kim og morning sa tanan. Dalaygon kayo. Dalaygon ang Ginoo sa matag usa kanato sa ato nga kinabuhi. Gikan ni Pastor Jonrel Tudlas. Good morning Pastor. Good morning po Pastor. Good morning diha kanimo og diha sa imong tibuok nga panimalay. Gikan ni Jovelyn Vin. Good amen. Gikan ni Remelin Celestino Abole. Blessed morning Pastor Kim. Greet lang ko sa family Celestino. Diniega Abole. Thank you Pastor and God bless. Request kong song Labihan. Mao na ni.
Ipadayon lang pagpaabot ang inyong mga mensahe mga kaigsunan kay ito nang hatagan sa pagtagad. Ya paki-share sa atong nga live mga kaigsunan kay tagaan na natug hapon o pagtagad ang mga bago nga maglantaw mga kaigsunan sa atong buluhaton nga makalangit nga nag-recognize kita sa atong pinakagamahan ng Dios, pinakabuutan nga Dios nga diin kanunay siya naghatag og naghatag siya kalig-on kadasi kanatong tanan. Okay, so mga kaigsunan ko ang atong pagahisgutan kabahin kini sa kasiguraduhan sa kinabuhi sa tao samtang niya pa sa kalibutan. Mga kaigsunan, importante kayo nga may kasiguruhan kitang daan nga niya pata sa kalibutan. Kaya kung moabot ang panahon igsoon sa kamatayon, nyawa pa kay siguro dili naman guna, di naman kapuyde nga moingon kani moy ako nang siguro doon. Murag sa tanan karon nga nagsimba, nangalagad, nagserbisyo na diha dugay-dugay na nga panahon, makahimo ba ta igsoon or nakahimo na ba ta sa pagsiguro sa ato nga kinabuhi dinhi sa kalibutan palangdaan kung maabot na ang kamatayon sa katao. Mga kaigsunan, ako gyung gihuna-huna pag-ayo ba, unsa man ang pinakauna o pinaka-the best o pinakagikinhanglan o kanabang hinanali o dinalian nga mensahe. Ako nang gitun-an sa taas nga panahon, gipamalandungan, giayog usisa igsoon. Na kung imong tanahon, mga kaigsunan, what is the best or unsa gyud ang pinakamaayo, pinakanindot o pinakagikinahanglan, immediate, gitawag ni siya mga kaigsunan og immediate need, no? Dinalian nga gikinahanglan nga maoy maabot sa tao. Well, kung imong tanawon mga kaigsunan, kung maghisgot ko og healing, okay man sad gyud kaayo. Nindot kina mga kaigsunan, wala gyud problema. I agree 101%. No. 101% I agree sa healing, physical healing. But let's talk about the spiritual healing. And kung maghisgot ko og history, okay sad kayo. History about Job, history about Caleb, about Joshua, about sa mga karaang tao, okay sad kayo. Kung ato sab nga i-discuss mga kaigsunan ang mga patriarchal fathers, mga karaang people, father of faith, mahimo sab nga makakuha tag maayo nga panulundon, makakuha ta og mga nindot nga lesson about them. O guban pa mga kaigsunan, it's about let's talk about Bible, history of the Bible, source of the Bible. O guban pa igsoon, nindot sab kayo na additional sa atong knowledge. O maghisgot sab ta mga kaigsunan, how to grow a Christian life, Christian living, how to grow our faith in God. So nindot sab kayo nga diskusad. Maghisgot sab ta mga kaigsunan og baptism, water baptism, and fire, Holy Spirit baptism. Okay sab kayo gid mga kaigsunan. Ug uban pa is kanang gitawag og makapadasig. Makapadasig mga kaigsunan sa matag usa ka Kristohanon to continue to serve God, but adunay dangerous. Yes, we are so courage, no? Adunay courage igsoon ko to continue sa serbisyo diha sa Ginoo. Pero ang usa sa mga gikinahanglan mga kaigsunan is ang security, ang assurance of salvation. Now, daghan pang mga butang nga dapat itakol mga kaigsunan, kay bisan asa ko nga maabot nga dapit mga pinangga. Mostly sa ako madungog ng mga mensahe is to encourage you to continue to serve
God. Mao lang gini nga mga pulong. Padayon ra sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon sa pag-ampo ato rang iampo. Which is correct. Another, napagyo ko'y nakita mga kaigsunan nga sitwasyon nga moingon. Ato na lang isalig sa Ginoo ang tanan. Pero timan naana sa sitwasyon nga malisod. Kabantay mo pag adunay mga sitwasyon nga malisod, moana ang termino ang pagkasulti. Ato rang isalig sa Dios ang tanan. Napaglain. Dios na ang bahala. Pero sa pagsugod sa eksena, igsoon, wa gyud moingon, Lord, nagsugod pa lang ni, ikaw na'y bahala. Hangtod na moabot na sa punto igsoon nga nabitang tao nga mahutda na sa iyang power, moingon na lang, Dios na'y bahala niya. Pero sa panahon nga kaya pa niya magpakuan gyud, ayaw igsoon, don't do that, nga musigi kag ingon nga sa pag-intro sa problema, pag-intro sa sitwasyon, moingon di murabag o dili sa ka moingon nga Dios na'y bahala pero wa nagi kay kaya. Dios na'y bahala nimo, brad. Igsoon, sa pagsugod pa lang sa kahimtang, Dios na. Pagtapos, Dios na. Kaysa kining tao mo pakitang gilas manggod, no? Mo nagingong usa pa mo dangop og di na gyud makaya, mo nagingon dadanan niyo sa ospital kay di na gyud madala. Mo bitaw ni kabot sa ospital hikasabag doktor nganong inyong mamaning gidala nga muna naman is ginawa. Nya doktor pay mapasanginan og mamatay. Kay gidala muna sa ginawa mo nang usahay may tabo mga kaigsunan. Muduol ta sa Ginoo muna sa ginawa na gyung isalig na lang nato sa Ginoo ang tanan. Dios na'y bahala nimo. Dios na'y bahala ining sitwasyon na. Pero sa pagsugod pa lang og ato nang gisamitar sa Ginoo, okay kayo. Di ba? Sa intro pa lang igsuon ko, wa na. Nakasalig na kag Dios. Pati sa extro. Kay wala na mga kaigsunan, delikado na otro. Muna mga kaigsunan, dapat aduna tay mga butang masabtan ginagmay lang ni. So, usa na siya nga atong makita karon. So nga ato gyud mga kaigsunan is ang kasiguraduhan sa ato nga pagkakristohanon o sa kasiguraduhan sa kaluwasan samtang niya patas kalibutan. Kay kung di gud nato kini masiguro mga kaigsunan, kuyawan gyud ta gamay, may kay gamay lang, kuyaw lag madako-dako gini mga kaigsunan. So lisod kayong kahimtanga og madako-dako. Muna nga sa tanan nga gasunod og naminaw ato nga dapat nga mahimo igsuon nga atong subaybayan ang mga pulong sa Ginoo diri sa ato nga kinabuhi. Nga dili ta mahimo usahay igsuon nga mura gipakawalay bili lang nato. No? So dapat mga kaigsunan ibutang nato sa kasing-kasing nga naay nagmahal nato. Og dapat dili ta wala ta maglaom sa feelings. Usahay man god madala ta sa feelings, madala ta sa emosyon. No. Dili pwedeng hilak-hilakan nato mga kaigsunan ang sitwasyon. Lantawa ang truth. Ipaglaban ang truth. Kay mo na mga kaigsunan, no? Muna ang usa sa dako kay natong tinguha nga naminaw karon. So as we go on, ako sa nga i-recognize ang ato nga mga viewers. Okay, maayong buntag diyan ni Brother Gilon Mingkito Garces. Og naka-live kita karon sa Shine FM Pulo Alcantara uban sa tong pinangga ding igsuon nga mao'y nagdumala dia ang station manager dia Pastor John Rel Kitudlas. May buntag pastor og may buntag usab sa tanan nga nagsunod dia sa Pulo Alcantara sa Shine FM 101.3 nga gidumalahan ni Pastor
Jonrel. Og saban pa pod nga mga Sibianan diya sa Cebu, no, may buntag sa tanan og insab ni Carmen Mahilom Bantike, correct ko di mo pakabasa. May buntag sabda ni Dong Remart Himagan, ni Brother Rodel Tolentino, ni Brother Kinel Jan Candido, and ni Rolodia Istaniel Roda. Thank you. Og ni si Nicolas Marlo. Thank you for watching. So mga kaigsunan, useless ang atong pagpadagan sa buluhaton sa Ginoo nga dili sigurado ang atong personal life or ang atong kasing-kasing nga moatubang sa Dios. Ayaw ka confidence imong kagalingon nga na-involve ka sa nagkadaiya nga dagko nga ministry. Kay nga no, wala man na magpasabot kung na-involve ka sa dako nga ministry, sigurado na ang langit nimo. Bisag na-involve pa ka diha sa appeal ka sa worship team, may gitawag igsoon ko og personal nato nga pakigatubang sa Dios, dili by group ang paghatag sa Ginoo sa tuang lantaw sa ato nga binuhatan, dili by group kundi individual. So sa ato nga kinabuhi mga kaigsunan, dapat nga individual ta nga maghimog pinakamaayo ngadto sa Dios sama sa kinabuhi ni Job. Individual na to kini nga himuon o buhaton ang pakigcommit sa Ginoo, pagbuhat og matarong, pagbuhat og maayo. So sama sa kung gisulti kaganiha pagsiguro sa atong kinabuhi nga naa pa lang kita sa kalibutan. Makaigsunan ko imong tanawon, ang tao dali kay malingla sa sitwasyon sa kalibutan. Dali kay dali kayong mataranta, dali kayong maka-comment, makahimo og mga lakang which is labag na sa kabubuton sa Dios tungod sa emosyon, tungod sa gibati. Mga kaigsunan, ayaw kalimot. Dios be nangugna nato. So i-rely sa Dios ang tanan, i-submit sa Dios ang tanan. Kay nga naman, kung sa ato nga kinabuhi magpatuyang lang ta sa ato nga gusto, atong sundo netong gibati, dako kay tendency mga kaigsunan nga matumpawak ta sa kalautan. Ang yang giingon di mga kaigsunan sa Jeremias 29:11, ako lamang ang nasayod, for I know the plans I have for you. Ako lamang ang nasayod sa mga laraw, mga plano sa Dios. Now, kana nga maong nga gisulti sa Dios mga kaigsunan pagkanindot niya na. Nindot na mga kaigsunan kung makasabot lang gid unta kita sa tinuod nga gipadayag ni Ginoong Hesukristo sa Dios diri kanato. Na siya mga manindot nga laraw, plano nimo. Pero nganong nangaguba man ang atong kinabuhi? Munay pinakapangutana, daghan pang moingon og naay Ginoo nganong naingon ani man ko. Og naapay Ginoo nganong naingon ani man ko. Ayaw pangutan-an ang Ginoo igsoon nganong naingon ana ka. Pangutan-an imong kagalingon, misunod ka ba sa gusto sa Ginoo? Kini pang Ginoo mo ay mapasanginlan nganong naingon ani ta. Kini pang Ginoo mo ay pasanginlan nganong napurdoy ka, nganong nagkasakit ka, nganong naingon ana ka. Nagbugna bagod ang Dios ana? Nagplano bagod ang Ginoo ana? Kabalo ka? Ang nagplano ana yawa ra gyud. Ang yawa ra gyud mo nagplano ana. But God allows. Gi-allowed na sa Dios nga may tabo na si mong kinabuhi, daghang mga rason. Pagsukod kanimo, sulay kanimo, pagdisiplina kanimo. Kay ngano igsoon mismo ang Dios, nasuko siya sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo, nagbuhat og mga butang nga supak siyang kabubuton. Wanang ang tao karon nagpadayon gyud sa pag simba sa Dios, nagpadayon sa mga bisyo, kahilayan ug uban pa. Kay gisunod ang ilahang nga unod. Unsaon, pastor, nga masiguro ko? Simple lang.
Ako na ning gisulti diri pero ako masayod ug aduna pa yung mga tao nga wala makadungog. Ha? Wala pa makabati. Wala pa makabalo. Ang pagsiguro sa atong mga kalag samtang ni apata sa kalibutan. Ha? Sama sa kong gisulti kagini ako ni Osbon. Kung magtudlo ko ninyo sa uban nga mga teaching makapadasig, posible lipay kay mo. Malipay gyud mo igsoon. Labi na magisgot ko og kanang blessings. Okay. The number one teaching igsoon ko nga pakpakan sa tanan kining blessing. Ha? Ang good health na may pakpak pero dili kay kusog. Kining makapadasig na imo pakpak pero dili kay kusog nara sa standard sa number 3. No? Pero kini ginong prosperity og blessing igsoon ko, walihan ta mo og blessing. Labi na gyud maigi kaayong pagka-emphasize murag gyud gibalak mga kaigsunan. Perte pumakpak. Pero mangutana ko. Usa lang gini ka simple nga pangutana. Na bless ka sa wali, na lipay gyud ka. Unya ibutang nato na panalanginan ka na ako'y pangutana. Lisensya na ba na nga malangit ka? Oh. Sa tanan nga gi-bless diha nag-claim. Kay di jo ko mingo 100% nga gikan si Ginoo ha. Sa tanan nga nag-claim, sa tanan nga nag-ingon nga bless sila, are you sure 100% sa dihang mamatay ta karon sunod ugma sunod bulan makasulod ba ta sa langit? That's the big question, igsoon. Ha? Pwede mo comment, igsoon. Can you assure that 100% when we die, makasulod ba ta sa langit? Bless go ko, pastor. Gipadato go ko sa Ginoo, miuswag, nakapalit ko mga hayupan, mga sakyanan, nakapatukod og balay, nakapahuman og pa-eskwela, nya nag-ampo may pastor og uban pa. Dili ko mo disagree ni ana igsoon nga niabot na si mong kinabuhi. Kay halos man tangga kinahanglan ana. Pero ang pinakalalom nako nga puntariya mga kaigsunan, ang ato nga kalag, ang atong kinabuhi, makasiguro ba kaha nga 100% pag mobalik ang Ginoo madala. Ato banggi paningkamutan ang pinakagikinahanglan aron gyud ang kalag masiguro. Kami nga mga pastors, mga kaigsunan, kabalo mi. Unsay gikinahanglan nimo? Munang si Pastor Kim, dili ni magtudlo ug unsay gusto nimo. Itudlo pastor kaning ingon ani. Dili ni scripted. Datoy say bisan asa ko igsoon magwali. Mao gini. Wa sikat pag sa pagawas nako mga kaigsunan ko sa tunghaan. Wa jud ko kahinomdom pagsugod na nako ini ministry sa Shine FM that was 2017. Wa jud ko kahinomdom igsoon ko nga naghimo ko script. Dili man na sayop kanindot man ana. Dili na sayop. I agree 100%. Pero wa jud ko kahinomdom nga naghimo ko o nagsulat ko og script or kanang outline. Katigo ko may mag-outline, nanudlo nga ni ko sa pag-imog outline. Pero mga kaigsunan, ambot og gano nga di gyud ko hilig nga maghimo kay mura na mahinuong ko og makalimot. No? Munang wala. Wala yung sa gamit na tatay gamit ay laptop. O pwede na tong himuan mga kaigsunan kog outline para dili ka mawala. Pero wa gyud na sa ko ang plano. Murag samtang magsulat ko, murag way sulod akong ulo. Wala makaigsunan, ako ang gikuan, aral ako maghimog outline sa kasing-kasing. So muna'y pinaka-importante igsoon nga sa ato nga kinabuhi na inline ba ang ato nga kinabuhi sa gusto sa Ginoo. Kabalo mo mga pinangga bisag unsa pa ang kahimtang nato sa kinabuhi kundi kita siguro
Yes, nagtawag ta Ginoo, nya mabasa ra bagyod nga dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Simple kay nga mensahe ang ingon apan kadto lamang magtuman sa kabubuton samahan nga tua sa langit. Ha? Kapila na ako ni gibalik mga kaigsunan pero para sa ato ang dugang nga kasayuran ngano. Kini nga mensahe usan ni sa pinakaimportante dapat nimong mabalaan. Kung mamatay ta karon, makapaniguro ba ta? Ha? Dili ba assurance ha? Nga Kristohanon ta, di ta mga matay. Ha? Nya bless man ko pastor. Sige man kog simba pastor. Sige man kog ampo pastor. Oh, ning hatag pamanggani kini mo love gift. Ako pamanggani nagpatukod ng simbahan. Naagyo ko pastor, ug sa mga dagyaw naagyo ko. Lisensya na ba na nga malangit ka? Una sa tanan mga kaigsunan, matag usa ka Kristohanon must have a personal encounter with God. Ha? Dapat ikaw mismo sa imong kaugalingon makasiguro nga na-encounter nimo ang Dios or sa other nga pagka sa lain nga pagka pamulong na experience or kamo mismong duha aduna gay kanang gitawag og agreement panagsabot covenant naagyud mong duha kay usahay man god nakasayaw ka tungod kay naining sayaw lahi man nga istorya nga naining sayaw og wala ikaw gid mismo nakasayaw kay naay nagpasayaw nimo kay naman sa nakadungog ra kag sound kabantay ka nang misayaw ka nga nakadungog ra kag sound sa silingan or ning sayaw ka kay naa kay kaugalingong sound. Di ba nakuha niyo ang point na ko mga kaigsunan? Lahining nangalagad ta kay gidala ta sa silingan. Lahining nangalagad ta kay giimbitar ta. Gitagaan patag plite, haya-haya, gipasakay pa, gihatod kuha pa. Pero lahi gining nangalagad nga ikaw mismo may desisyon. Nga naay mo kuha, naay mo hatod o wala, naay mo pakaon, naay mo hatag plite guban pa, ikaw gid mismo may desisyon. So lahining mo claim ta nga luwas nga nadala ra tas kahig. Lahi ning maingon ta nga malangit gyud ko nadalar tas kahig. Biya. Amo ta na ang pastor, mga kaigsunan, luwas na bataan eh. Ingo gyud tapat, luwas ta ingo ka. Sabi tubag nimo, luwas na. Luwas na pod pastor. Basig mga kaigsunan nadalar tas kahigan eh. Muna mga kaigsunan maabot gyud ang kagubot sa churches. Churches igsoon is a believer of God. Lahi dili na church building ha. So, moabot gyud ang kagubot. Moabot gyud ang kaluya. Diha igsoon sa simbahan kung moabot na ikalipay kay mo nagingon dili biya tanan bugas. Adunay tahop lupad gyud na. Kay ngano sultihan ta mo dili tanang higala nato, dili tanang magsisimba, dili tanang igsuod. Dili tanan nga nagperform ra sa simbahan tinuod nga anak og Dios. Adunay makita nato nga murag anak og Dios, pero diha nato na mahibalan sa lahutay. Diha nato na mahibalan igsoon sa maabot ang kahimtang nga malisod kung magpabilin pa ba siya. Magpabilin pa ba ka siya? Iya pa ba ka barugan ang una nga eksena sa kinabuhi? Munang niya mi nga pastor is continue nga magtudlo pero dili magutanan nga sa among pagtudlo naa ka nga modawat ni ini. So muna nga kaigsunan ato igsoon Pastor John Rel usa man ka magtutudlo. Dili gyud tanan nga iyang gitudloan pareha grado. Dili gyud tanan ang iyang gitudloan pareha og IQ. No? Dili po tanan gitudloan nga bisag minus ayo og IQ naning kamot kina ay minus kay gyud pero perting paning kamot. Ha? Pero naapoy marang-arang gyud taong IQ pero tapulan man pod. Munang mabot pod sa Kristohanon tapulan. Tapulan kay dako. Tagampo, tapol, basa, tapol. Paadtos bulaton, tapol. Yan na po uban nga mga rason
Nga di ko kay eskwela kay walay bato, di ko kay eskwela kay way notebook uban pa. Kaluoy in taon nga mga rason. Munang usahay adunay mga maestro nga mga maestra nga kwan mo sila lang mo provide. Munang gabantay mo. Nasa mga hinungdan mga kaigsunan nga dili ka simba kay mao ni mo nang adunay pastor nga sige kwaon lang ka brad. Kwaon lang ka sister. Ingon ana mi. Pero timan bisan pag amo nang himuon di nimo ihatod kuha ka. Unsa pay among himuon? Kung dili gihapon ka maningkamot, dili gihapon dili mi makatabang sa imong commitment sa imong relasyon sa Ginoo, ikaw mismo ang makigrelasyon. Timan ini. Bisan pag providean ka sa imong maestro og lapis, ballpen, papel, notebook ug uban pa, i-provide. Pag di gihapon ka ka-answer sa 1 plus 1, 2 plus 2, unsay in English ani, unsay spelling ani. Wala gihapon. Kung dili ka maningkamot sa imong kaugalingon. Muna mga kaigsunan, kung dili mi maningkamot sa among kaugalingon, dili ka maningkamot, dili ka mo cooperate, walay pulos ang among tabang. Munang sa among pagwalik, kung di mo cooperate, dili nyo i-absorb, dili nyo dawaton, dili nyo buhaton ang gitudlo igsoon, mahimo ra ning walay kapuslanan. Apan, at least among gihimo ni mga kaigsunan, nga amo na ning itudlo karon palang daan, at least naa kay mahuna-huna nga mao ni ang buhaton, at least knowledgeable mo nga sa dili pa ka mamatay, sa dili pa ta mga matay, mao ni angay buhaton. Muilata sa atong mga kasalanan sa tubangan sa Dios. Muangkon ta nga usa ta ka tawo nga makasasala. Muangkon ta nga wala tay arang mahimo kung wala ang Dios. Og atong hunahunaon nga wala nay lain pa nga atong sangpiton, tawgon, duulan, ludhan, ampuan, pangayo ag pasaylo ang Dios nga tuas sa langit. Ayaw isulti ni bisan kinsa, ang ayaw pangayog ni bisan kinsa may tungod sa pagpangayog pasaylo, gawas og nakasala ka sa tao buhata na, pero mayon ka pasaylo ako kay nakasala ko dada ako sa langit. Ana ayaw na kay di gyud na mahitabo. Sa tao pwede kang mangayog pasaylo, pasaylo ako brad, pasaylo ako sister. Pero labaw sa tanan nimong himuon. Sa tanan nimong himuon dapat adto gyud. O sa tanan nimo nga pagpangayog pasaylo, dapat mangayo na adto gyud sa Dios mga kaigsunan, adto gyud sa Dios ipadayag, adto ka mga igmasaylo, adto ka maghinulsol, adto sa Dios. So dapat kabalo ka nga mo ni himuon, mutawag ka sa Ginoo na side ko nga ang Dios dili gyud mutalikod kanimo. Muduol ka nga kinasingkasing, muduol ka nga mapainobsanon, ang Dios moabli siya hang kasingkasing alang kanimo. Munang dili pa ba ulahi ang tanan nga naminaw karon. Dili pa ulahi ang tanan nga gihimo nato kini nga mao nga pagsaysay, kay ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala nay lain nga ngalan nga gihatag sa silong sa yuta o dinhi sa kalibutan ngalan ni Ginoong Hesukristo lamang igsoon. Ayaw pagtuo nga sa diha nga na bilong na ka o grupo, ayos the group, malangit na ka. Dapat makaangkon ka og religion. What is religion? Religion is not a group. Religion is a relationship with God. Okay? Ako gini i-correct mga kaigsunan. Relationship with God. Once nga naa kay Kristo, once nga mituo ka ni Kristo, you have the religion. Kung imong tan-awon sa mga documents, sectarian group mo na mga kaigsunan, is not about kanang Simon God ma-misinterpret nato ang paggamit sa termino nga religion. Ang religion mga kaigsunan comes from the Latin word relagre, meaning to say relationship with God. So if you have religion, ang naay relihiyon maunay tinuod nga anak ug Dios. Ang other term ana relasyon. Hopefully din na to ma-misinterpret mga kaigsunan Once you have Christ, you believe in Christ, so you have relationship.
once you have relationship with God, you have religion. Religion. Apan sa paggamit gud anak nga term, nahulog man gud nga relihiyon, grupo. Unsa mo nga relihiyon? So mo gamit di lang ko mo mention og grupo ha, a name of group nga which is naka-register sa Security and Exchange Commission. Pag maingon nga example na lang mo gamit og Christian group o Kristohanon o Christian church, batanto Christian church, ana lang term Christian church. Unsa man ka nga relihiyon, maingon ka Christian church ko. So magtuon ang tao diha da ka na mo na imong relihiyon Christian church or born again kay common man okay. So unsa man na imong nga relihiyon, maingon ka nga born again. So mo na ngalan sa grupo, born again INC or born again incorporated. So mo ana ka. Ang tuligsoon ko, mo na'y nagamit nga common sa kalibutan. Pag magsinabi nga born again, mo na imuha nga relihiyon. Actually, bisag wala kay grupo, basta naa kay relasyon sa Ginoo, you have religion. Okay? Even wala ka mabilong og simbahan or wala kay pastor, pero nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, mituo ka, midawat ka, nagluhod ka niya, nagampo ka, may saludar ka, lakto mo istorya, okay ang tanan, just like sa kinabuhi ni Job. You have religion. Why? Religion, another na to na nga masulti nga, kining relagre or relasyon or religion nga to sa Dios. Inana mga kaigsunan, no? So pag una-una nga kani sakop ko ni relihiyon na ni. No, na kay relihiyon og wala. Once nga ado na kay relasyon si Ginoo, maayong relasyon, ado na kay relihiyon. So dapat ato nang masabtan mga kaigsunan na. So dapat nga ato sab na siya nga ma-emphasize mga kaigsunan. So importante na kay pastor og wala, pero lisod kayo mga lagad kinugwa kay pastor, na kay sikta, o ano lang sa term nga sikta, kay religion, mamanay common gud gamit. Unsa man kay relihiyon na brad? Ayun nani. So pwede na lang usbon ang term asa maka nga sikta na sakop. Sikta, kabantay mo sa mga papilis, kanalabi na sa certificate of marriage, di ba na ay slash religious or mosque or unsa pa na diha nga mga sikta o name of group, religious o inana kana nga mga term igsuon, mura man gud na siya mo'y pinakadal. Halimbawa may ka asa man ka musimba ko, unsa lam ning gitukod simbahan. Kung imong tanawon simbahan, kung imong English on church, so ang church igsoon kung imong tanawon ang lalom nga kahulugan niya mao gyud ang kining believers of God, di ba? Ang balikan sa Dios simbahan alangan magkanang building, di ba? So ang tawag niya na sanctuaryo, church building. So muna itong tanaw nigsuon ko, ang tanan nga nagtuo, ang tanan nga nagdawat o laktod pa kay daling istorya, ang tanan nga mga anak sa Dios gitawag na siya churches, no? So muna mga kaigsunan nga kita churches, kita mo'y balikan ang simbaha, ang church building, lisod lahi magod ang term mga kaigsunan sa Bisaya, kay mayong kang sa may Bisayag building igsuon ko kining walo sa Bisayag building or kana bang tigumanan or payag or balay, balay mangyapon ko na mga kaigsunan, balay balay sa pagdaig, house of worship, house of prayer, di ba? Di ba kabantay mo tong gigamit nga term ni Ginoong Hesus, kini ang pagkatawgon nga balay sa tong iyaga ning gipanglintuad ang mga lamesa, di ba? Dili tawag sa balay sa balay sa balay sa pagampo, house of prayer. Tigumanan. So ang simbahan ikaw na, ako ni. Kay mao nay balikan sa Dios mga kaigsunan. So, mao na siya. Ako usbon, once nga doon na kay mayong relasyon, ako yung klarohon ka ng mayong relasyon si Ginoo, you have religion. Religion is not a group or unsa ba na diha, kundi sikta na mga kaigsunan, grupo
ang relihiyon mao kana igsuon ko ang gikan sa Latin word nga relagre, meaning to say relationship with God. So once you have a relationship, a good relationship with God, you have a religion. Okay? So naimingon nga nayusahay mga kaigsunan, na term usahay nga naglihis mo na ako ning itudlo kay sa paggamit ko nato sa term usahay mga kaigsunan, kung dili nato masabtan ang meaning, ako masipyat man pugani ko, I admit with that nga nay mudan diha ko nakakaton ba nga usahay paggamit ato sa term ng God, dili mauna ang kung dili ta makasabot sa term nga atong gigamit, ang siyempre may tabo sab nga dili sa mao ang atong understanding, ang atong pagsabot as natural, ang atong application di na sad mao. Di na sab mao. Kay ngano man alangan mga kaigsunan, ang imong nasabtan ining kaning one way. One way. So nasabot ka sa nang pulong one way o kana kalabanan one way Jesus. Di ba? So naas kalsada na one way. No? One way. So usay buti pasabot sa one way. Usa ra kina pastor padahan sabtan usa. Pero sa may buhaton ana. Pwede kang makasulod ana pero dili ka pwedeng mutagbo. Na ay pwedeng musulod sa atbang, pwedeng musulod sa atbang, dili pwede mutagbo. So atbang sa one way is no entry. Pwede ka ang hitabo na mulibot gyud ka diri sa giol nga daghan man kay one way mga kaigsunan nga dili ka pwede nga mukuha niya ang pasabot nato. Mao din eh. Kung atong tanaan mga kaigsunan, kung nakasabot ka kung say one way, sa atbang ana no entry, di na pwedeng sudlang ano man, one way lang god. So tanan nga sakyanan nga imong makita, puro ginapadulong dito, or padulong po diri tanan, di na walay sa one way igsoon, di ka kabantay nga nay mo sugat nimo. So dapat nakabalo ka ni ana nga di din ni pwedeng sugaton. So sa atbang sa one way na gibutang nga one way, pwede ka mosulod. One way man. So pwede ka makasulod pero imong bantayan walay katagbo na kay nasa atbang ana sa pikas iskina or asa no entry. So kung nakasabot ka, so kabalo ka usay mong buhaton. Pero mo na yung kuha ka kasabot sa word, meaning history o guban pa igsoon sa magiday ni, maglisod ka sa application nimo dili mao. Natisoy man kay igsunan, daghang kay mo insist nga maugid ni igsoon. So ano lang, kalma lang. Bago ang lahat, basahin muna natin ang nila pa to mga article o sa pa ba na mga history guban pa. Usa na mga kaigsoon. Ako lang gi-guide lang sa matag usa. Dili pag paubos igsoon kaya ako padayon man ko nagtun. Ako I admit nga pwede ko masipyat. Just teach me, just correct me igsoon. I am willing to accept the fact that I made a mistake, but usa na nga makhatag sab nako kalig-on. Nga naman nagsa akong gitunan pagayo ang Bible. Once nga wrong ang imong interpretation, grabe ang application nimo wrong. So pag wrong ang imong nahimo, so sa atubangan sa Dios digid mao. No? Muna atong ginatudlo ang tama makaison. Ako ning gitunan pag-ayo ha, dili ni Yano nga akong gibuhian din ninyo. Gikan pa ni pagsugod na ako na ning gitunan. Dugay naman ning mga radio ministry. Mo 8 years naman ni rong may mga kaisunan, hapit na. Rong may 20. So ako ning gitunan sikat pa pagsugod ato sa 2017. Importante sa tanan. Sa dili pa moabot ang kamatayon, sa di pa moabot ang pagbalik sa Dios, aduna na kay maayong relasyon sa Ginoo. Ug dili lang ingon nga aduna kay maayong relasyon. Imo kining gina-maintain. Dili lang kay karon. Murabag panigsoon nagulianay na mo. Ulianay na o gikan nga away, reconcile na, okay na. Inyong ampingan ang mga butang nga posibleng nakaingon sa inyong away, ampingan nga dili na mausab. Nakakuha niyo? So unsa man tong mga butang nga hinungdan nga nakasala ka sa Ginoo, nahimo kang pasaway sa Ginoo, nahimo kang bati sa Ginoo, ay paning kamutan to. So i-maintain nga kato nga hinungdan nga mao'y nakasamad sa kasing-kasing, dili na mausab.
Maunay ampingan mga kaigsunan. So unsa may butang nga hinungdan nga na distansya ta sa Ginoo, nalayo ta sa Ginoo, please naman atong paningkamutan nga dili na intawon to mausab. Dili na taon to mausab mga kaigsunan. Kay nga naman, mubalik na puta ni sugod. Mubalik na puta ni sugod. Muna dapat natong makatunan mga kaigsunan, dapat natong masabtan nga sa diha nga giluwas sa gipasaylo na tagikan sa tong pagkabisyoso ug uban pa tanan nga mga kasalanan nato nakitang tanan naka-experience og kasalanan. So tungod kay na-reconcile na ta, giayo na ta sa Ginoo, giluwas na ta, tanan gi-okay na. So karon kay matawag naman tang anak og Dios. So mga lagad ta niya ato siyang serbisyuan unya kuyog sa pag-amping sa mga butang nga hinungdan nga maoy naka palayo. Halimbawa karon na anay mo tag example. Ikaw nga lalaki, itas lalaki, sige na lang. Ikaw nga lalaki, nagsiniaw ka, nangita kag lain nga babae. So giagwanta ra si mga asawa, pero digin magwanta, nagkagubot mo o giabot ang panahon nga naay may pataliwala kaniyo na mediator. So na okay. So okay na. So nagpinasailuay na mo ba nag-asawa, pasaylo ako lang ga, mo ni lang ga. Sige human nagsulti, pasayluay na. So karon kay na reconcile naman mo ba nag-asawa niya, ang hinungdan sa inyong away katong namay ang bana. Namay. So karon na reconcile okay na. Unsay buhaton? Maglikay na ka nga bana nga katong hinungdan sa inyong away, sa inyong kagubot di na tumausab. So karon kay gipasaylo mata sa Ginoo, katong mga butang nga gipasaylo sa Ginoo atong paningkamutan, mo nang kinahanglan ikita nga nahimo nga Kristohanon, kita nga nahimo nga lagad sa Ginoo, katong mga butang nga diin naka mo hinungdan nga nakapadistansya sa Ginoo ay undangon na to. Likaya na. Undangon na igsoon, hunong na. Kay ngano pag mobalik na po ka, balik na pong away. So mo na mga hinungdan mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi, daghang mga kahimtang nga wala na tumatagay pagtagad. That is why una, so dapat ang tanan natong kasalanan surrender sa Dios. Mutuo ta, mudawa ta, mga lagad ta sa Ginoo, uban ang kaalam og kahibalo, dili magpataka og pangalagad igsuon ko nga walay kaalam og kahibalo. Kay daghang Kristohanon o mga Kristohanon nga nangalagad pero walay klaro. Nga naman, dili mao ang pagkalagara, wala matulong. Kunya, not only kung mabutang na sa tama ang ato nga pagpangalagad igsuon kung butang na tama, ay kalimot nga naay pailob, naay sakripisyo, og naay gitawag mga kaigsunan ko og consent, di na lang ko inilison kay di ko kalitok, mapinadayonon. Kay nabay perting kusugang mga lagad mga kaigsunan ko us kasimana ra. Nay perting kusugang mga lagad mga pinangga us kabulan ra. Nay perting pagkadasigang mga lagad us katuig ra. Imo nang hunahuna-hunaon Lord. Dili ko ingon nga dasig lang ining bulana ining tuiga. Kinahanglan Ginoo hangtod sa imong pagbalik. Mo na mga kaigsunan nga dapat ang consistency, ang pagkamapinadayunon. Ang pagkamapinadayunon usang atong tingon dili lang nga makapalipay ka sa katuig usa pang sunod nga mga katuig sa may tawag ana mga dekada, mga centuries, dili lang. Kay nga man pastor, kabantay mo, no end, forever, everlasting ang effectivity sa kaluwasan nga atong nadawat. Do you agree with that mga kaigsunan? Muna mga kaigsunan, everlasting, forever, no end. Sa panay uban nga gihatag sa Dios nato. So that is why magkanunay nimo nga i-preserve ang imong kagalingan para sa serbisyo sa Ginoo. Ayaw laga palabi pag perting kusuka, ay pag palabi perting hinaya. Kana bang kalmado niya, consistent o niya accurate? Niya unsao man pagka-accurate sa ato nga pag-serve ni God kung wala tay knowledge from the Bible.
which is mag-guide nato unsay atong buhaton everyday. Unsay buhaton nato kung moabot kini nga klase nga mga kahimtang. That is why na ang manual. Guide. Sa tanang appliances, aduna gi manual for us to know how to use properly. Aron ang maong nga appliances dili ma-damage. Ha? Dili madaot. Kay dili mao ang pagka gamit, daling maguba. So daghang Kristohanon igsuon nga nahitabo dili mao ang application, dili mao ang understanding sa Bible. That is why luoran pa. Ha? Ha? Luoran pa. Ano man? Kulang sa kaalam sa Biblia. Ha? Kulang sa kahibalo. Kay kini nga tong kaugalingon, kita igsoon kulang pas kibalo na usay kusog kang muali. Pero sa application igsoon kurat mo nang ako musulti, ako sing kinabigson nagtuon be. Nagtuon ko na ba na malandong ko, Lord. Ako pwede magyo ko masipit anytime, any moment. I admit ana mga kaigsunan nga. Pwede ba mo gawas? Tugan kita sa kamaturan kay be honest. Kay pwede ba mo sulbong ni ato ang garbo? Pwede mo sulbong nitong garbo, pwede mo kuan itong iningliso gamay. Pride. Pwede mo sulbong ni itong emosyon, pwede mo sulbong ni. Pero mo ni itong tugutan nga mo'y magpabilin. Mura na nigway kay balo. Di mana pa di pa ako Kristohanon. Na, kana igsoon, nagpamatuod ra gyud. Kanay mo gisulti mao gina. Di gyud Kristohanon. Muna nga sa atong kinabay mga kaigsunan, kinanglan ko ning i-discuss. Kay nga bisag mag-unsa pa ka worship leader ka kuan diha unya sa kahimtang igsuon. Ining mga butanga, tanawa basahan ng Colosas 3:8. Unya bisag worship leader ka pero sa puton, bisag magwawali ka unya kining bakakon, bisag unsa pa man unsa may drummer ka diha unya kining sa pamantoy laing gikuan diha kining sa napatoy laing term diha mga kaigsunan muso mo nay atong tan-awon nga kunaan busa biyaan ninyo kining tanan ang pagkasaputon pagkahugaw sa hunahuna yun ana yag naani sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan unsa man na naturon kay kabalo mo di ba kakita si pastor nga gapli ka diha sa atubangan, di ba kakita si pastor nga nagsimba ka, naglukso ka, gadayeg ka, ang imong huna-huna, di ba na makita ni pastor kung sa imong ginawa? Ha? Muna atong gitudlo mga kaigsunan pag-avoid sa nagkadaiya nga mga kasalanan nga posible nga may hinungdan nga kining mga katawhan makasala. Siguro di mo makasabot sa pagkakaron, pero ako gining isulti. Dili biya masiguro tanang lalaki igsoon or tanang bay. Ha? Ngang huna-huna tarong ra. Una man pastor, bisag magsisimba. Muna atong gitudlo mga bay, mga laki, magamping sa sinuluban. Kay di ta kasiguro ang yawa magsuroy-suroy, basig na ay mga prangka gini pagka-istorya igsoon. Adunay ba mga hanip sa laman mga kaigsunan ko? Na ay mga tao nga kaning sa in English ani kanang aduna siya fleshly desires. Di na masiguro. Makakita nagdughan da igsuon ko mo kuan day na, mo react day ng gibati ana. Makakita nagpaa, makakita nagpusod. Di ba? O dili lang ba po laki mga kaigsunan ha? Dili lang ba po laki pirmi na tong hikapasanginlan. Ngayon ana o kinaya. Kay posible pod, wala ko mag-iyong 100% posible pod nga ang mga bayi pod aduna po'y posible nga ang bahay po igsuon ko makakitag laki nga macho, makakitag gwapo, moriak pod. Muna makaigsunan ang daghang mga kasalanan nga dili makita o kini ang atong kuliton kay nag-perform lagi na ra ka simbahan, nagwali ra, nagtudlo ra, naghimo ra sa tanso, wagyo kay makita bikil pag yun ana igsuon ko matingalan lang ta. O bakit nagkaganon? Naaday mga butang nga dili makita, naaday mga butang
nga wala kayo madiskubre, wala matudlo sa pastor, nga kinahanglan ni nga mahigawas, kinahanglan ni nga makalayas ni sa kinabuhi sa tao. Kaya adunay spirit, mga kaigsoon ko, nga grabing mutago. Grabing mutago sikreto. Kabantay mo, posible ganyan imong kuyog-kuyog na imong amiga, may lihim na pagtingin. Oh, may paghigugma di ay. So di na to masiguro, mga kaigsunan, nga iyon ana nga mga kahimtang muna nga dapat kang ma-deliver, dapat ang mahigawas niya nga klase nga battle, personal battle. Kabantay mo sa Biblia nga kining atong unod igsong kanunay ni nga nakig-away, nakigubat, ha? Grabe ni. So muna, mga kaigsunan, ang usa sa dako gidatong tinguha og ato yung gipaningkamutan nga matudlo ni mga kaigsunan, sikreto man ni nga mupatay sa atong kalag. So ang atong relasyon na naigsuon sa tao okay, sa simbahan okay, ni pastor okay. How about sa relasyon nato sa Ginoo? Unsaon pagkatawag nga limpyo ang kasing-kasing, buhat ba ning kalibutanon na igsuon ko? Apil ni sa holiness, mga kaigsunan. Unya ang being holy, mga kaigsunan, is to follow, is to do what God says, or what God commanded us to do. So saan pa nato pagbuhat sa kabubuton sa Dios kung ang atong hunon ana divert na sa gingon sa Colossians 6 ko? Ha? Una-una ang mga butang langit non dili ang yutanon ya karon mangutana ko, langit non paning una-una pero tindaghanang mo disturbo igsuon ko, kabalo ka mo ni atong tabangan. No? Akong gisiguro is ang atong relasyon. Yes, na ka sa simbahan. Yes, nagsimba ka. Yes, gaimin ka. Yes, ga-agree ka. But are you sure 100% that your religion to God is okay? Ha? Okay? Magkaigsunan battle ni nato. Dapat tayong magtulungan. Kabalo mo, sa natabo sa atong nasod. Grabe ang kinibitang makapahugyaw sa tanan, makapa-interest ng mga balita. Pero mangutana ko, igsoon nga naminaw karon, apel po taw sahay og comment, apel po taw sahay og kuyog nga mao ni manindot maayo gyud dili maayo. Igsoon, ako itambag nato nga mga viewers, mga listeners, don't make any comment about what happened sa ato nga nasod. Ha? Nga naman, puro biktima. Ay, kuging ng Diyos ang nag-manifest niya ni. All we have to do, mag-ampo ta nga diin ang Diyos magpakita og dako nga signs what we must do for this situation. Grabe ta, sometimes grabe ta makareact, igsoon ko, grabe ta modapig, grabe ang atong reaction, hugyawan gyud kanagyom, grabe sanib sa mga kaigsonan. Pero tao lang na, ha, grabe nahitabo, grabe support, but sa ko nakita igsoon, isinggit pa. Ato bang nahimo na for Jesus? Maghimo tag immediate nga panagtigom para ituboy si Jesus, but nahitabo kini nga dunay immediate dinalian, hinanalig yun, himuon tani, ihugyaw tani, ipaglaban tani, mudapig tani ini, nindot na. Pero timan na ikson, nagpabili ng nga tao. Para solve ang problema, maghimog prayer rally. Maghimog worship to God rally. Maghimog emergency rally to worship, to pray, to repent, to submit, to sana sa pinakanindot unta.
og nindot nga mahitabo ang worldwide repentance. Samtang ang kalibutan dili mo duol sa Ginoo, dili mo dangat ang kalinaw nga gipangandoy sa tao. Bisag kinsa pay mahimo nga leader, once nga dili ilalom sa mandatory sa Dios, dili ilalom sa pagbulutan sa Dios o dili magpailalom sa Dios, mas mo worst pa ang kahimtang. To tell you honestly mga kaigsunan, mas mo worst pa ang ato nga nasod. Why? Ang kasalanan midagsang, ang fornication midagsang, ang patay, droga ug uban pa perting pagdagsang. Ang tanan nga nagbuhat nini biktima lamang, kay adunay usa nga nag-create niining tanan nga mao ang kaaway sa Dios. Og kita mga tao og uban pa nga nakahimo, they are victims nga gidaog sa unod. Unang kinahanglan nga aduna gid unta ang gitawag og prayer rally. Immediate, instant, unsa pa man nga termino nga dinalian gayod, nga himuon, ideklara ini nga lungsod, ini nga syudad sama sa nahitabo sa Nineveh, kay gatuo mo igsoon og dili ni gitawag og kana bitang makuyaw nga kahimtang. Just like sa Nineveh, mideklara ang pangulo sa mao nga nasod nga maghimo kita o pagsaludar, paghinulsol, pagbasol, and then gilihis, gilikay sa Ginoo ang mao nga kahimtang. Besag mag-unsa ta og comment sa Facebook, mag-comment igsoon, i-vlog para unsa pa himo na to, useless na mga kaigsunan. Once nga dili maga-intervene ang Ginoo, once nga dili magapanglihok ang Ginoo, tao ra ta, limitado ta. Mo na mga kaigsunan dapat atong masabtan. Mudapig ka sa usa, mudaot ka sa usa, wala rin na. Pero imong tanahon ang punot dulo nitong lahat. Kailangang hanapin ang punot dulo. Ito ang kasalanan. Pag ang kasalanan ay nawala, papalit, bupuli ang kalinaw. Pero samtang naa pa ni ang tanan, dili mahunong. Pag mahunong man, nanapoy lain. Gabantay mo sa mga panghitaboy gison. Sa katong gera, sa katong una pagid nga gira, gawas itong sa Israel. Nakuha na hunong na limta na to. Sunod na po, niabot na po. Nanapoy lain, nanapoy sunod. Nanapoy expect na po, nanapoy sunod nga mga balita. Muna mga kaigsunan, nanapoy sunod ani nga balita. Nga naman, hindi titigil ang demonyo na gagawa or gumawa ng kaguluhan dito sa mundo, kasi alam niya malapit na ang kaniyang panahon. Nagpaspas pag-ayo ang yawa pagtrabaho aron gubot, magkagubot ang tao, mga matay ang tao, kaiya man ang trabaho. Nakita po do sa Kristohanon, wata kabantay, naggidaog ta, gidalata sa sitwasyon, nakalimot na ta sa atong obligasyon, nakalimot na ta sa atong pagkakristohanon, nga dili ta mag-focus ini mga butanga, dapat fokusan nato ang atong relasyon sa Ginoo nga andam kanunay. Dili makatrabaho ang Ginoo sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan once nga dili kini able. Munang dapat sa tanang kasunod dominaw karon atong pamalandongan nga diin atong tan-awon sa punot dulo. Nganong nahitabo ang lunop, nganong nahitabo ang sa Sodoma Gomora, nganong naauntay silot sa Nineveh? The reason, kasalanan.
Nganong gisilutan sa Dios ang pipila ka mga Israelita, dili kay pipila thousands of Israelites. Giputukob sa bitin. Uguban pa nga nagmasinupakon sa Dios. Mao gid na mga kaigsunan ang dapat atong tanawon ug bantayan. Samtang nagpabilin pa ang tao sa kasalanan, expected dili mohunong ang kalisdanan. Thank you sa inyo nga paglantaw mga kaigsunan. Hopefully atong hinulsulan ang tanan. Ang Biblia nag-ingon, "Come unto me and I will give you rest." Salamat sa itong mga kaigsunan nga naglantaw ining oras ug takna. Ni Sister ni Ili Pakunla, thank you for listening. And also ni Sister Janice, good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod aning programa Dalay ko ng Dios. Labaw sa tanan, God bless you. Ni Nikki Bandusa, i-correct lang kung di ni mo pagkabasa. Ni Riley K. Dorimon, ni John Rex Harden, o gaysam ni Lini Celeste Labitad, ni Justin Picore Alberto, Brother Renaldo Lingoy, and ni Carmen Mahilo Bantige. Thank you for watching. And also ni Sister Nimpa Inlagad. Salamat mga kaigsunan ko sa inyong pag-share. Ang Diyos magapanalangin o maghatag kaligon kanatong tanan mga kaigsunan ko. Ang kaluwasan, importante kay mabatunan sa mga lalaki o babae. Ang kaluwasan, kinahanglan igsuon ko nga ato gyud nga trabahoon. Buhaton gyud nato ang pag-maintain, no? Dapat ma-maintain gyud ang kaluwasan, dapat ma-maintain gyud igsuon ko ang unsay itong pakigsaad sa Ginoo. Kaya nato ang mga butang nga maoy posibleng hinungdan nga malayo kita sa Ginoo. So kung gipasaylo na ka sa Ginoo, so ayaw nagbuhata. Kay gipasaylo naman ka nang dapita, kay diha man ka nakasala, diha man ka na naputol ang relasyon, hunongan na. Makaigsunan din nilang kukutob. Salamat kayo sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Ang Diyos magapanalangin o magatag kaligon kanatong tanan mga kaigsunan ko. Nasayid ko nga ang Diyos at himuon o pagabuhaton kanatong tanan sa tanan nga matinudanon nga nangalagad sige na sayog kalimti ang mga butang atong gitudlo diha kaninyo. Dapat mga kaigsunan stable ta sa pagsunod sa Ginoo mga pinangga ko. Okay, so daghang kaayong salamat mga kaigsunan. Ato ta sa pag-ampo sa pagtapos ini ato nga panag-iusa sa kahanginan. Dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan. Nga ako daon sa throne. Amahan among langit nun, salamat Lord sa imong kayo gugma. Salamat sa imong ipangtudlo sa among kinabuhi nga mas maligon kami. Dapat sakto kami sa kaalam o kahibalo sumala sa imong mga sugo. Aron dili kami madaog Ginoo sa mga pagsulay, mga pagtintalaguban pa. Dapat puno mi sa kala mo kibalo sa balan nga kasulatan. Lord, ako nagaampo sa nasod nga diin maabot ang tinuod nga kaluwasan sa matag usa ka tawo, lalo na sa mga nangulo, Father God. Lord, nga masabtan nila nga ikaw ang Dios nga kasulbaran sa kalibutan. Dili ang kala mo kibalo niining kalibutan na, kundi ang pagluhod diha kanimo mo'y kasulbaran sa tanan. Lord, kung aduna pa lang tayo gugma nga gikan kanimo ang tanan, dili unta mayngon ani ang kahimtang sa kalibutan. O ako Lord mituo nga aduna kay pagabuhaton itiresid ka Ginoo sa matag usa ka tawo, hunahuna sa tanan Ginoo nga mga katawhan dinhi sa Pilipinas ug sa laing nga nasod. Lord, akong ipangayo kanimo nga kaming mga Kristiyano mas mutatag pa kami, mas maliguan pa kami. Ug dugang kaalam kay balong among madawat gikan kanimo. Pagsabot sa imong nga pulong ug tagaan mo kami og kinaiya batasan sa pagsakripisyo o pagpailo, Father God, sa mga pulong among nadunggan og lamatian. Na dili na mo na ang among unod, ang among nga satisfaction, ang among Ginoo nga comfort sa among kinabuhi hinuon, matuman lang ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, bisan asa kami moadto, bisan unsa nga among buhaton, naaka og kuyog magagiya ka namong tanan. Salamat Amahan, akong ginatugyan, ginasalig ka nimong tanan, pinagi si mga anak nga mga Kristo luwas, kitang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa tanang kasunod og naminaw. Salamat kanyang tanan igsoon padayon sa pagsuporta nini nga mga subyanan sa mga pagampo. Kay importante kay ang pagampo igsoon ko timani ang pagampo sa taong matarong dako gyud kaayo ni og kahimuan.
Abang tag-ampong ang kini nga ministry magpadayon sa atong Facebook Live dinhi sa Shine FM 95.9 og saban nga mga Sibianan diha sa may Pulo Alcantara igsuon ko nga magpadayon kini diha sa may Badjan mga kaigsunan ko Cebu gihapon og diha sa may Malabuyok og diha sa may Tanhay og sa uban pa nga mga Sibianan nga nagtingog mga kaigsunan kini para sa katuyuan sa kaluwasan sa katawhan. Dalaygon ang Dios dinhi lang kukutob sa ngalan sa tibok pwersa ning mga Sibianan kini si Pastor Kim Ryan absin makasaol mag-im kanyo sa katapusan nga sa tanang plano og sa tanang gusto natong pagabaton dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipyaton apan aya lagi sipyata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manos na salamat may buntag ka natong tanan ng Dios magpanalangin. Bye bye. Ikaw